Pagpangawat og manok pang sabong sa usa ka balay sa Zamboanga City nakuhaan sa CCTV. Lalaking sospek nga makadaghang higayon na matud pang nagapangawat og manok sa mga balay padayong gipangita sa PNP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, makita kining usa ka lalaki nga hinay-hinay nga miduol sa usa ka manok pang sabong nga nagbatog sa balay-balay niini sa tugkaran sa usa ka panimalay sa barangay Tumaga, Zamboanga City pasado alauna sa kadlawon adlawng Miyerkules. Taod-taod, gitanggalan niini og hikot ang manok dayon gisibat apan matod sa tag-iya sa panimalay. Wala na kini niya nasakpan. Nakamata lang daw siya gumikan sa usig sa iro apan gawas sa manok. Gitangag sab di ay sa sospek ang bagong palit niya nga sapatos. Ana ako no kini sa likod nga bahin sa iyang balay nga walay CCTV. Sumala niya, silingan ra daw niya ang sospek. Makadagan ako no kining nagapangawat og manok sa ilang panimalay. Gumikan sa dili makaagwanta, nagpa-blatter na kini sa kapulisan. Second ladron is manaday at atraso. Actually, manaday at namang niya ruba manok. Ayer lang gat kami ato. Di ba, dali at tourist action ba? Kasi the last, yaruba ako namon, hindi lang sir uno or dos. Nasinan sir, tapasa sa elema 1 month or 2 months, tagya kami sir, tabira. Lang syempre, pero, yaga kaya kami konese, el nombre de si kasi sir, may pakampi sabi. Apan diyang giadtuan ako no kini ang balay sa mong sospek kauban ang PNP personnel sa Police Station 7, wala kini. Padayon nila kini karong gipangita. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.